The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Beloved, do not think it strange concerning the fiery trial, which is to try you, as though some strange thing happened to you, but rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when his glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Yet, if anyone suffers as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God in this matter. 1 Peter 4:12-13 and 16. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flames scorch you. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I gave Egypt for your ransom, Ethiopia and Seba in your place. Isaiah 43:2-3. But he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. My foot has held fast to his steps. I have kept his way and not turned aside. Job 23:10-11. The righteous cry out, and the Lord hears, and delivers them out of all their troubles. The Lord is near to those who have a broken heart, and saves such as have a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Psalm 34:17-19. For you will light my lamp. The Lord my God will enlighten my darkness. For by you I can run against a troop. By my God I can leap over a wall. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. It is God who arms me with strength and makes my way perfect. Psalm 18:28-30 and 32. Before we continue our Bible study today, nining adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa 1 John 1:9 principle, the recovery technique. Kung gikinahanglan man, aron kita malimpyuhan sa atong mga salang nahimo nining adlaw. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pay kaluwasan, gamita ka ng imong kabubuton, your free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Musa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausapan nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat o Diyos nga imo pang gilugwayan kini among kinabuhi, gipabuhi pa ba kami ug nagaginhawa pa kami. Kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya, sa imong grasya. Dili kami takos gani nga mabuhi pa.
apan gumikan sa imong plano nga nagalihok pa sa mong kinabuhi, imo kami gidala karon dinhi aron kami magapadayon sa mong spiritual momentum. Bani kami o Diyos nining among pagtuon sa imong pulong pinagi sa YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami o Diyos, tuli kami o lamdagi pa kami dugang sa imong kamaturan. Tangtanga ang mga bubag nga sa mong una-una. Aron kami makapunting, makatutok lamang sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan itong mga kaigsuunan o mga kahigalaan. Kumusta ka mo? O welcome na usab ng atong daily Bible study. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Og magapadayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Now, atong giingon kanimo nga ang Dios iyang kabubuton nga kita nga iyang mga anak kay nahimo kitang anak niya niadtong higayon nga mituo ta midawat kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. So nahimo kitang mga anak niya ug buot siya nga kita mahimong mananaog dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2 of God's plan. Phase 2. Di lang kay dinhi sa phase 2 kundi dito na sa phase 3. Dito sa eternidad uban sa Dios nga magkinabuhi na kita uban kaniya hangtod sa kahangturan. Og buot niya nga kita mahimong mananaog dinhi pa og didto sa eternidad uban kaniya. Og mao nga ang usa ka magtutuo nining panahon na nato nga way pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios tungod sa iyang pagkanegatibo. Wa siya gana, way gugma, way kainit, way kanang pagpanumbaling sa patubo siyang kalag, then he becomes carnal. Muna itong giingon kanimo kagahapon nga carnal siya, o kung magpatuyang na lang yun siya diha sa iyang pagkakarnal, perpetual carnality na, then musangpot ka na og pagka-reversionista. Ang reversionista mo nang hing atras kay ning hunong man siya, umikan siya pagka-negatibo. Pag hunong niya wala siya spiritual momentum, wala carnal, and then reversionista, tuwa na siya magpuyo sa dapit, duha ka dapit nga may gahom ni Satanas. So inay siya mopuyo niining atong puloy-anan nga giandam sa Dios nga operational divine sphere. In fact, des Filipos 3:18-19, si Apostol Pablo nagaingon nga kadtong mga magtutuo nga nagapadayon sa pagkakarnal, ang ilang modus operandi out of line man sila, then kanang hulagway ni sila nga di lagi hulagway, they are kanang ginganlan na sila og mga kaaway sa cross. They become enemies of the cross. So if we love this world, inay ang Word of God o ang Diyos, inay ang Diyos o ang iyang pulong mo'y atong higugmaon, hatagan og pasiuda. Tuwa naman noon ta maghigugma sa kalibutan. Ambot pasabot ang mga sistema sa kalibutan nga iyahan ni Satanas. Okay? So, if we love this world, we become enemies of God. Maman. Mo na nga, it's either or na kay kabubuton. It's a matter of choice. Now,
di habit atong prinsipyong hisgutan kagahapon nga God is hostile to man because of man's evil. And man is hostile to God because of man's evil. So the problem is in man, not in God. Kita nimo? Ang suliran naa sa tao, niya nato. Dili suliran sa Dios. O dili ang Dios may suliran. You see? So kung balikon, God is hostile to man because of man's evil. And man is hostile to God because of man's evil. So the problem is in man, not in God. Nakuha ni mo na. So, kita nga mga magtotoo, gimanduan sa Diyos, pinagi siyang pulong nga we have to build our foundation. Atong tukuron kining gitawag nato sa Binisaya og dakbalay. Og mao man kini ang mando sa Dios. Natong sundon, you see. Because of our failure to execute our spiritual life, ngano mang failure man ta, nganong napakyas man kita sa pag-execute sa atong espirituhanong kinabuhi. Tungod kay negatibo man ta. I mean, ang akong isgutan, kadtong mga magtotoo nga magnegatibo. Ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, di gyud ang usa ka magtotoo nga negatibo, way gana, way gugma, way kainit, way panumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios, ang tendency siya dili gyud siya maka-execute sa spiritual life, basta. So, kung kita ang matungdan, we lose our eternal inheritance. Nahibaw naman kaon sa pasabot nini. Wa ang atong mga kabilin o panulundon. Ang atong, of course, ang atong kaluwasan remains intact. Dili man na matandog. Di naman na matangtang. So, sabtag na. So, niyadtong panahon nga kuhaon na ta sa Dios, pinagiba sa kamatayong physical, mamatay ba ta sa itong lawas, or sa pagsakgaw, rapture, whatever comes first, unsay muna. I will not be put to shame in anything that in all boldness mo nagingon Diyas, Pilipos 1:20. Nga unta dili ta mauwaw. O mauwaw gyud ta, di ta makatuman we cannot execute the plan of God, protocol plan of God for our life. Di ta maka-execute sa atong spiritual life. So, mga uwaw ta dito ini evaluation time na. Panahon sa pagtasal. Human gyud bubanos dayon ang evaluation time nga gitawag og bema seat or judgment seat of Christ. Right after the rapture. So, evaluito na nga itong unsa, binuhatan din is kalibutan. Unsa may itong nahimong mga binuhatang maayo, tawhanon ba o Diyos nun? You see? Ang Diyos nun ramay gantihan. Diyos nung maayong buhat ba? Divine good. Nga imong gibuhat ka ng maayong binuhatan base ang pulong sa Diyos. Pinasikan sa pulong sa Diyos. Mao ang resulta, divine good. Ug mao ka na gitandi na sa pulong sa Diyos 10 Korinto nga pilak, bulawan, ug mahalong mga bato. Silver, gold, precious stones. So mora na mo lungtad ba? Di man na masunog. It's non-combustible. So mora na gantihan. Those are the only kind of good works that are rewardable dito sa evaluation time. Judgment seat of Christ. So Philippians 1:20 nagingon, I will not be put to shame in anything but in all boldness. Now,
niya narabang panahon na Christ at that point in time, dito sa eternal state, siya maghuhukom na. Is going to be judged na. No longer unsa manluluwas, human naman. So, either gidawat mo, of course, gidawat nimo siya nga mao yung manluluwas, samtang dinipata sa kalibutan, kay ito naman ka. Na-appeal naman ka sa judgment seat of Christ. Now, remember, kadtong atua dito, mga magtutuo lang. Why labot ang mga di magtutuo? Unbelievers have no place there. They are not found there. Kaya na sila lain nga panahon nga banhawon sila. Okay? So that's a separate study na po. So therefore, we are mandated to take advantage of God's divine assets nga samtang aniya pa kita din sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of God's plan for our life. So, di man ang kaluwasan is hangtod na, forever, eternal. That is why we stand on the principle, once saved, always saved. Now, of course, samtang niya pataning kalibutan na mantay kinaiyang magasasala, so, every now and then, mohimot ang mga sala, personal nga mga sala. So, unsa man inikasala nato nya di nato isugid, then we are under God's discipline. Divine discipline is imposed. Now, of course, ang Diyos nung disiplina i-impose kini sa usa ka magtutuo in two ways. Ang una nini ang nagsubay ba siya sa law of volitional responsibility. Kung siya nagasupak, negatibo siya, then manubag siya niya na. That is his responsibility. Kunyang ikaduhang paagi, a believer's decision whether he wants to be a loser or winner believer. Iyara ng decision. You see, it's a matter of choice. Now, ang Diyos only God knows whether that believer is suffering for blessing or he is suffering for discipline. You see? But remember, a rebound, ayaw gyud kalimti. Kaning rebound. Mauning rebound giingon nini kay recovery technique. Ang ikaw mahibalik sa imong pagkigubitay ngadto sa Dios ug ikaw mapunan sa Espiritu Santo. You see, that is recovery technique. 1 John 1:9, unsa may giingon? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, timan-an nato nga sa diha nga kita makabuhat og sala ug di nato isugid kana tuata adto diretso dayon ta sa duha ka dapit ni Satanas nga may gahom ni Satanas. CD1, arrogance complex, ug CD2, hatred complex. So, tungod kay ang maong magtutuo ato man magapuyo dito sa CDs, wa siya magamit nga spiritual assets, right? Unsa may magamit? Wa man. Di man mo function ga gihapon. You see? Kay wa man, in the first place, he is out of fellowship. So, it is only inside sa atong operational divine sphere nga kita makapahimulos. That's the only time we can make use of God's spiritual assets and be able to move forward sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Mora. Walay partiality with God when it comes to
these things, or bisan sa pagpanton ka na to, pagdisiplina ka na to. No partiality. Niya Colosas 3:25 sa gisulti diha. For he who does wrong can be repaid for what he has done, and there is no partiality. Na. Onya, diya po 1 Corinthians 10:13, nag-ingon po diha, no testing. Why pagsulay will be given which is beyond one's capability, nga dili makaya. Apan ang Diyos has a way of escape na siya paagi, grasya gihapon. Now, any suffering, bisag unsang matang sa pag-antos in this world, dili na nimo ikatandi to what we believers will experience in heaven. Kay dito sa langit, there is absolutely no more suffering. Kasabot ka? Wala. Bitaw nang enjoy your suffering karon. Because in heaven, there is no more suffering, oy. Sabtagi na. Whatever the testing is, maunsa man ka ng matang sa pagsulay, a mature believer can easily handle it. Sayon ra niya kanang kanang atubangon. He can easily handle it because nga naman kay naman siya niadtong tanan nga mga Diyos nung mga kasangkapan, divine assets to advance in his spiritual life. You see, nakita ba nimo ang diferensya sa usa ka magtotoo nga way pagtubo? Wa siya pagtubo, kaya wa man lagi siya pagtuon sa pulong sa Dios. No way nga siya magkakabot sa iyang objective maturity, spiritual maturity. Dili siya magkakabot. So, nga miserable ang iyang pagkinabuhi. Masupilon man, ingnon na lang nato niya na masupilon nga magtotoo. Wa may paggahin og panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Wa man siya gana. You see? In other words, kay wa may gana, doon na siya uban nga mga pasiuna. He has wrong priorities in life. Basta? Naon sa man ang right priority alang sa mga magtotoo? Ang pagtuon sa pulong sa Diyos. You see? Adlaw-adlaw. Okay? Kaya kita kung mga magtotoo, kita wag tag-teknon, inagak ng mga anak, mga tinunan, mga estudyante, mga tinunan. You see? Now, kita nga mga magtotoo, gipainunuman kanunay, nga ang plano sa Dios sa atong kinabuhi is the best. Kunya, ayaw nagyo kalinti katong description ining plano sa Dios nga atong kanunay hisgot. Do not forget the principle of God's plan. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, nabaw na gyud nga wrong. Gusto? What makes it right? Only a right thing done in a right way is right. Mao na ang pulong sa Dios, mao na prinsipyo sa plano sa Dios. That is the principle or description. Pagulangway nato sa protocol nga plano sa Dios. So, kung naag ni moabot nga mga pag-antos na moabot sa itong kinabuhi mga pag-antos, let us not focus. Ayaw ipunting yung una-una niya ng suffering. Focus your mind to what message unsa may mensahe sa Dios. Nganhi kanako
gumikan ining maong pagantos. You see? Sa in English pang pagkasulti, when any suffering comes to our life, let us not focus our mind to the suffering. Switch dayon. Focus your mind to what message does God have to you by giving you that kind of suffering. Now, ayaw adto sa usa ka tao. Don't go to any person for advice. Ayaw. Ibaw ka nga, no? That is no longer kanang legitimate din atong panahon sa simbahan. Hindi na. Kaya nga naman, it's presume nga puno ka na o nasaturated na ng imong pangunahuna sa mga huna-huna sa Diyos. So, ang imo rag yung buhaton, it's presume karon. Taon-taon naman tani nga itong Bible study through the YouTube. Just pull the Bible doctrine that's already in your kardiya. Isiigo lang na nimong kanang sa man ni Visayan nang you just pull. Birahon lang nimo, ablihan lang nimo. You see, murag og naas kabinet nya imo lang ng birahon ang suod na ng kabinet. Just pull the Bible doctrine that's already in your kardiya. O gamita ka na. You see? So ayaw na. Ayaw nagdagan nga tos. Unsa, bisan ka nis pastor. No, you don't have to. Adto ragyo ka mo kuha sa doktrina diya sa imong kardiya. Imong kasing-kasing sa imong kalag. You see? Kaya ang counseling muna, di na legitimate. Counseling is not legitimate for a doctrinal believer. Doctrinal believer guga. You see? It is Bible doctrine that is in your right lobe. Mora na imong ablihan dayon, gunitan dayon mo, birahon mo dayon. Kaya timan na nga kita gi painumduman des Filipos 3:14 o 15 nga unsay gisulti ni Apostol Pablo diha, I press toward the goals for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Verse 15, therefore let us, as many as are mature, have this mind, and if in anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Na, atong tutukan kining prize, ganti. You see? Nga atong kabutonon. Ang usa ka magtotoo nga kanang unsa ba nay binisaya sa pagsakit. Okay. Ang usa ka magtotoo nga nagasakit sa Espiritu Santo. Kano sa man niya masakit ang Espiritu Santo? Sa panahon nga ang magtotoo nakabuhat og sala. Okay? So, a believer who grieves the Holy Spirit has to take and learn the punishment so he can move forward sa iyang espirituanong kinabuhi. He has to learn. He has to take it and learn that punishment. We will never grow up if we cannot take God's punishment. Dili. Di kita makatubo. Ang pagpantun gud sa Dios, ang disiplina sa Dios, bahin kini sa atong kinabuhi, ingon nga mga doctrinal believers. Sabtag yun na. So divine discipline is part of a believer's life. The only purpose of divine discipline is unsa? To turn us around. Makaamgo kita from our personal sins. Pagbuhat na itong mga personal ng mga sala. Makaamgo ta. Uy, nagkasala man ko. So, diya gamit na yun sa rebound. So, kung naakay mga pag-antos karon, imong giatubang o imong gisinati, enjoy.
Enjoy that suffering. Timan nila na. Enjoy that suffering because in heaven there is no more suffering. Wala pagantos dito. Hayahay na ta. Haruhay. You see? Question. Na yung pagkutanan ni mo. Unsa may tuyo na magpabakuna ang tao. What is the purpose of vaccination? Bakuna ba? Tubag? To prevent from illness. Gusto? Nga mapugnan. Mapugnan ang atong pagkasakit. Kay abi nimo, this is true in our spiritual life. Ang Diyos naghatag kanato og preventive suffering. Natula ning English in English nga preventive suffering. Unsa may tuyo? In order that we will not experience the real suffering. Gusto? Now, kitang tanan must go through some kind of suffering. Muagi man kita. So we can move on sa atong espirituanong kinabuhi. Hinumduman nato nga everything that happens in our life has a purpose. Na ay tuyo. Tanan nga mangitabo sa atong kinabuhi na ay tuyo ni anak. Ang Dios naga pahimangno pasidaan kanatong mga magtutuo pinagi sa tulo ka mga levels of divine discipline. Tulo. Warning, intensive, o maximum. Review naman nga to ba? Punitive, preventive suffering also affects the future restraint of the believer being punished. You see? Mao kanay pag kanang pugong to prevent nato to make the same error. You see? Mao ni makapugong nato that will prevent us to make the same error. Pagpakasala. You see? By this time, no? Taod-taod naman ta nining paghisgot niini. Mga sala, unsa pa tong ubang mga matang sa mga pag-antos, all of those. Now, kini pahinumdum nato. Pahinumdum nato. Kay sa sige na tugtuon sa pulong sa Dios na agyoy panahon mga kanang mudumot na kasasala ang pasabot. You will hate committing sin. You abhor. Di nagyo kakaako sa pagbuhat o bisa kung siyang sala. Sala sa huna-huna, sa dila, salang makita. Mao na nga kita gipahimangnuan sa Dios. Kaya sama sa atong mga ginikanan nga naga-train kanato like parental training. It trains the believer to follow rules to the letter. Mao ni nga atong sundon, tumanon ang mando sa Dios. Mao nga unsa imong gamiton? Ang numero 1 yung listahan sa 10 problem-solving devices. Unsa may naguna? Rebound. Ayaw nagyog kalimti. Gamita ang 1 John 1:9 o padayon sa padayon sa pag-abante. Keep moving. Kay ang na itong inumduman, whatever we do in life, there is always a corresponding consequence. Correct? Na mo na. Naarabag yun. Na ay corresponding consequence. Mo na kita gipainumduman kanunay sa Dios. Gamita lagi ka ng ako mga kasangkapan nga akong tagana giandam diha nimo. Kay mo na makapahimo nimong mananaog. You see? Mao na nga itong hisgutan nga
Ninumdong ka itong isgutan nga ang pagka-arugante, pagka-mapahitason, kining mga mapahitason, muriak yun ngadto sa na pressure, na pagpiit, apan ang mapaubsanon, the humble ones, na may humility, igura silang mo respond, mo tubag, ngadto sa pagpiit. You see? Now, okay, ato na ni some kind of a review. Nakahinumdum ka pa ba sa pagulagway sa protocol nga plano sa Dios? Ang protocol nga plano sa Dios nag-ingon nga ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa hustong pagi. I just quoted that in English. Ug ang hustong butang mao ang doktrina sa pulong sa Dios. Ang hustong pagi mao ang pagtuon niini adlaw-adlaw. Now, pinagi lamang sa adlaw-adlaw nga pagtuon lagi sa pulong sa Dios nga makatuna nato ang mga espirituhanong kahanas, spiritual skills, nga mo'y makapahimo nato sa paghigugma. Ang atong gugma nga sa Diyos mo ligon. You see? O sa pagkinabuhi, sa espirituhanong kinabuhi, sa epektibo nga paagi. Paagi man na sa Diyos. Kay, well, of course, kining atong kalibutan nga gibuhian ron, puno ni mga Biblia karong panahon na, di ba? Tinuod na, daghang mga tao ang na nag-iya, na ay mga Biblia gani, na ay mga dili Kristuhanon gani, na nag-iya mga Biblia. Apan, kini silang mga tawhana, di makasabot sa Biblia, dili. Tungod kay man kini sila gahom sa Espiritu Santo nga mupatinaw unta kanila. You see? Dili sila makasabot. Hangtod nga magmapaubsanon ka ng maong magtutuo. You see? Magtutuo ang itong hisgutan din eh. Now, pareho ragod ni sila skutsi nga way gasolina sa man niya sa pagdagan. You see? O may gahom sa Espiritu Santo. Gawas kung sila magpaubsanon o anhara mulihok ang Espiritu Santo sa pagpatinaw nga to kanila. Now, matud pa si Bruhanon 5:12. Dugay na unta ka mong, kinsa may nagsulti nini? Apostol Pablo? Okay. Dugay na unta ka mong nahimong mga magtutudlo. Apan hangtod karon nagkinahanglan pa ka mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon. Pasabot mga sinugdanan ba, mga basic. May tungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon. Apan hangtod karon nanginahanglan pamanggihapon kamo gatas. Muna iyang isulti de si Bruhanon 5:12. Now, si Apostol Pablo nagsuwat kini siya ngadto sa mga Kristiyanon nga taon-taon nang nga luwas. Taon na. They have been saved for quite a while. They diferensya. Something was wrong. Kinahanglan nga unta kini silang nangahimong mga unta mo nagiingon ni Pablo nga unta nahimo na unta ni silang mga hingkod espirituhanon, spiritual adults ba. Kaya nagsige naman ni sila tuon og mga uswag advance nga mga doktrina apan nanginahanglan pa man di ni sila bibiron. Mo na bot pasabot ni Pablo. Mga gagmayng bata pa man ni sila. Ngano gud ning naingon man ning mga tawhana ini. Tungod kay nagpabalda man kini sila sa ilang pagtuon sa puno sa Dios. Nagpa-disturbo ba? Nagduka man ni sila sa Bible class God. Namaw na. Wa man sila concentration. Kaya wa man lagi sila kadasig. Daghan sila mga balibad nga mo palta sa ilang Bible study. O katunggi pahimangnuan ni Pablo
nagpadaki ni sila sa kalibutan ng mga butang, nadaha sila sa sug, sa mga detalyes kinabuhi nga maoy dani nila, inay mo dupot sila sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa ni sila makatuman sa plano sa Dios sa ilang kinabuhi tungod kay wa man ni sila may baho sa plano sa Dios. Sa man nila pagkaibaho, wa man sila pagtuon. Wa ni sila doktrina sa ilang kalag nga mauuntay ilang magamit. Now, isip mga Kristohanon, kinahanglan ta kinahanglan ta ang pagsunod sa paniging na ni Ginoong Jesucristo. He is our model. Kay as a human being sa iyang hypostatic union, ingon nga tao, si Ginoong Jesucristo mitubo sa lawas o sa kinaadman o gikahimutan siya sa Dios o sa mga tao. Nagyon sa man pagtubo ni Ginoong Jesucristo sa espirituhanong kaibaw. Pinagi sa masubayon o adlaw-adlaw pagtuon o pagkatuon sa pulong sa iyang amahan. Nagpabilin siya sa pagkapuno sa Espiritu Santo. He remained being filled by God the Holy Spirit o iyang gigamit ang 8 sa napulo kapagis pagsulbad sa problema. 10 problem-solving devices. 10 ra. Okay? 10 ang iyang gisubay, gisunod. Ninumdong kagiyon sa kanang tubag niya si Satanas, matagi gayon nga tintalon siya nini. Sa may itubag ni Ginoong Jesucristo. Iyang gikutlo ang balaang kasulatan, scriptures. Mo kutlo siya sa balaang kasulatan, scripture after scripture after scripture. Ang iyang mga tubag sa mga pagtintal nga gihimo ni Satanas kanunay yung magsugod sa samang pagi. Sumala sa naisulat sa balaang kasulatan. Mao gid na iyang isugod pag opening niya. Now, okay. Ni ay prinsipyo nga akong isgutan. Sa dihang tapuon o hiusahon when you combine ang pagkamapausanon, humility, ug ang pagkamasulundon, obedience, na kay kagawasan. O ingnon tagawas nun ka sa imong pagkinabuhi. You have freedom in your life. Kasabot ka? May kagawasan ka gikan sa mga detalyes kinabuhi. May kagawasan ka gikan sa kapitos o kapiot, meaning stress. Ug may kagawasan ka gikas mga sala nga may kalabutan sa pangibog, lust, pangibog. Okay? Naunahon tas pagtukbil ang bahin sa kagawasan gikas mga detalyes kinabuhi. Freedom from the details of life. Unsa man yung mga details of life? Well, abi nimo, ang mga detalyes kinabuhi, mao kadtong mga butang nga nagatukmod nimo sa pagunahon na sama sa imo pag-ingon og di ko malipay o di ko makaangkon og bagong bahay o bagong sakyanan o boyfriend o girlfriend. Paminaw. Kung makatuunan mo na ang bahin sa pagka-mapausanon, humility, ug bahin sa pagka-masulundon, obedience, ngadtos pulong sa Dios. Paminaw. Imong maamguhan nga ang kalipay nga malungtaron dili gumikan niining mga detalye nga atong isgutan dili. Kaya ang pulong sa Dios diha sa Proverbio 3:13 unsa gisulti diha, bulahan ang tao nga may kaalam og panabot. Dugang pagyud niini imo nang nakatunan nga ang mga
kakulian o makulba nga mga kahimtangan sa mapananglid sa na ay mamatay nga imong hinigugma o kaha na ay disgrasya o tingali na kay masinati nga pagsalikway sa katilingban, social rejection. Kini silang tanan nga matang di gyud makaagaw sa imong kalipay. Dili. Sayod ka na nga dili ka kinahanglang muriak o musinta ngadto sa pagpiit kanimo o you fall into stress. Inay ka muriak. Ito naman ang gisgutan po. Inay ka muriak. You rest on the Lord. Ug bato ni ang hingpit nga sulod nung kalinaw. Inner happiness o inner peace bisan sa taliwa sa katalagman. Niya ay prinsipyo. Ayaw yun ni kalimti. Isuwat ni og mahimo. Na prinsipyo, ang mga tao nga malipayon, happy people, ginadala nila uban kanila ang ilang kalipay, bisag asa pa sila moadto. Nakasabot ka? Kini bang mga tao malipayon, gidaan nila, uban nila ang ilang kalipay, bisag asa pa sila moadto. Ang imong pagkagawas nun, gikan sa kapiot, freedom from stress. Sa higayon nga mobati kag kalagot baron, kabalaka, kahadlok o pagbatig sadan, guilt. Sayon ka nga ubos ka na sa pagpiit o pagpiot, stress. Ugwa ka na magkinabuhi dias plano sa Dios. Nahigawas ka. Kasabot ka. Ang Salmo 118 versikulo 6 nag-ingon, kung ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimos mga tao batok kanako? Now, di yung ka angay muriak o musinta ngadto sa pagpiit, pressure. Inay ka musinta, angay kang mutubag, murispan, pinaagi o pagtuo by faith ngadto sa pulong sa Dios. Sanglit tungod kay sayod ka naman nga ang plano niya sa imong kinabuhi igo na, it is sufficient aron imong masugakod ang bisag unsang katalagman nga mudangat diha kanimo. Sabot ka. Now dihas Roma 8:31b kanayon sa kini og karon unsa may atong ikasulti may tungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Na. If God is for us, who can be against us? Now ang pagkagawas nun gikan sa mga sala nga nagalambigis panghibog, freedom from lust related sins ba? Daghang matang sa mga panghibog alang sa imong kasayuran, daghan. Lusts ang gisgutan des Biblia, daghan. Ug niay pipila ka mga ehemplo niini. Una, ang pangibog sa pakigilawas, sexual lust. Now, ato ra gud hisgutan. Pangibog kini sa pagpakigilawas. Uban ni kinsa nga dili imong kapikas kinabuhi. Sexual pleasure with someone to whom you are not married. Na mo na. Sunod, materialist. Kining pangibog, matang sa pangibog. Pangibog ni sa mga butang. Sa pananglit sa bisti, sakyanan, salapi o bahandi, kauswagan, all of this mao ni materialist. Salapi, bahandi, bisti, sakyanan. Unsa may sunod? Criminalist. Unsa man ning criminalist? Pangibog ni sa pagbuhat og mga krimen. Diyo mo na, pangibog. Unsa may sunod? Chemicalist.
kini common na ni pangibog ni drogas o ilimnon si mo ni chemical lust. Sunod, approbation lust. Unsa man ning approbation lust? Pangibog ni nga pagadaygon sa uban. Mo bilib ang uban nimo. Unsay sunod? Power lust. Ang pangibog nga makadumala ka sa uban na kay gahom. See? Sunod, ego lust. Ego, ego. Kini pangibog nga mahimo kang number 1. Ikaw ang magauna. Ikaw mo'y sana. You are number 1. Now, ato ni padayon ugma. Kay ato ning tukion og maayo. Kay daghan aga tumapupo ni ining mga leksyon. Okay? Hindi lang mo nakita kutob. Nagampo ta. Amahan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo nining among Bible study ning adlaw. Salamat. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Among puno kini. Kadugang kini sa among nakatuna ng mga pulong nimo. O nga kini unta. Among magamit o Diyos. Aron kami makakabot sa among tumong ng espirituhanong paghamtong. Salamat ng among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dala kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.